Jesus luban nila sa kapit nga ginganla Getsemane ug miingon ang ikaduhang istasyon. Ang kasakit sa Getsemane. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadaig kami kanimo. Nagaangkos ginuwaso ang kalibutan. Pamalando. Kung ang usa ka tawo masulubon, nanginahanglan siya o kauban nga makahatag kaniya og pag-amuma, kauban nga makapalagsik kaniya gikan sa pagkasubot. Pero diha sa pag-inusara, makita niya ang iyang kaugalingon, ang iyang kapasidad, limitasyon o kahuyangan. Makakaton siyang mubaro kung diin siya napukan. Dili siya kawad-an o paglaom tungod sa pagkatinuod. Ang tanan niining kalibutan lumalabay lamang sa pagtahan niya sa iyahang kaugalingon. Ang kaanyag sa iyang pagkatao mubusilak ug mao kini ang kinadak-ang kalikawasan nga maangkon sa iyang kaugalingon. Pagkamaayo ug makahuluganon para kanato ang pagtahan ni Kristo sa iyahang kaugalingon ug pagsunod sa kabubot-on samahan. Ang pagkamatay alang kanato sa krus.
Pag-ampo. Ginoo, ang takna sa kaluwasan miabot na. Imong gihalad ang imong kinabuhi alang kanamo. Giuli mo kami balik sa Dios. Pagkasakit pamation alang kanimo. Ang pagpasan sa gibukaton sa among mga sala. Apan wala gayud ikaw modumili sa pagtahan sa imong kaugalingon. Gidawat mo nga mahinangpon ang kabubuton sa amahan, diha sa imong pag-ampo. Amahan, dili ang akoa, kundili ang imong pagbuot maoy matuman. Ang imong bug-os nga pagtuman sa amahan, nagahatag ka na mo panig-ingnan, sa usa ka law nga pagtuo o pagsalig kaniya. Gikan kanimo nakakat-on kami sa pagtugyan sa tanan diha sa mga kamot sa Dios. Niining kinabuhia daghang mga pagsulay o problema ang masugatan nga usahay maglisod kami sa pagharong. Daghang mga butang ang gusto namong buhaton aron mahisama kanimo, apan nagmahuyang kami. Tabangi kami sa pagpamalandong, kung sa tanang mga butang amo pang gituman ang kabubuton sa amahan, o ang among kabubuton. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo.